Package pang gikan Saudi. Pero na siya i-charge ano ma'am, delivery? 4,000 man yung kuha nila ma'am. Asa ma'am? Bayaran ninyo mo? No. Sa katunga lang ma'am. Na mo ang package. Tara ma'am, tara lang ma'am, nadra. Delivery lang ma'am. Sa package pang gikan Saudi. Pero na siya i-charge ani ma'am, delivery? 4,000 man yung gikuan delivery. Kwarta? Kadala niya? Oo. Ay dili ma'am, package siya, ikaw pabayaron sa 4,000. Sige ma'am. Sige ma'am. Asa ma'am? Bayaran ini mo? PRP Pro size ba yun ma'am? Na-inform ka niya? Na-inform ka ni ma'am? Nanay package. Nanay package. Alas 9 ka na itong abot. Pero nadili man gud mi kay gikan pa mi kuan, gikan pa mi Kidapawan nag cargo man gud uban namo. Mga package gud ba kasagaran. Pero imuha pabalik na bud ni padung na punig Davao. Pero kailangan na mo karon i-deliver kay ibalik ko nilayo na tayo ma'am. 4,000 man siya. Saan man ni ma'am? Ay basig imong anak ma'am. Imong anak. Nanawag mo siya na po ganiya. Nya ugma na daw, ugma ikuan. Magahulog daw siya karon. Ugma pa ko maabot. Tawag sa namo sa company ma'am. Testingan sa namo ma'am pero Sulayan lang daw kay mo. Sa katunga lang ma'am. Tanaw lang sa nato dra ma'am kung kuan ibilin lang namo ang package. Iyo kong bilong bantay. No. Tara ma'am, tara lang ma'am, nadra ma'am. Abri lang. Sa baba ma'am kana. Surprise! Pagkat sa Ma'am, sorry ma'am, gisugo ra mi sa mga anak ma'am. Ali ma'am, dito lang ka. Flower ma'am. Ma'am, naati ka? Sorry kay mama, gisugo ra mi sa mga anak ma'am. Dala lang ka ma'am, lingkod lang. So,
sa nato happy birthday si ma'am. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, ito na candle ma'am. Happy birthday! Uang, kaluan. Yawan, So, may message ang nagpadala ni ma'am. So, ana siya. Happy birthday sa akong mama na gwapa. Daghan salamat ma sa pag-amuma namong tanan. Hangtod karon nga dagko nami. Ikaw ra gihapon. Palangga kayo ka namo. I love you ma and I miss you. Amping mo permi diha. Happy birthday again and God bless you always. Okay. Yun iyang message ma. So, asa man imong anak diri, ma'am? Na diri karon. Kana sila, kana. Oh, dali. Ma'am, ikaw na. Kana sila. Ah, sige, ma'am. Birthday wish mo, ma'am. Taatagan sa akong mama na taas na panahon na siya. Nagpasalamat yun mi na naabot siya ng nanang idara sa mga na nagkukmi. Nangapot mi mga anak. Kung tatagaan pa siya taas ng kinabuhi sa mga kilanduang papa. Kana ang gastis. Happy birthday, ma. Okay. So, asa pa, ma'am? Salamat sa sukad ko ng eskwela ni ikaw mga tag sa'yo para lang sa eskwela ni kung hindi mo matungkad salamat tayo kasi magpabadlong ko kasi mo siya naman magpabagtakaw sa hay pero happy birthday ma, I love you. Birthday. Okay. So, asa pa man? Abato. Happy birthday ma. Okay. So, di naman sila. So, ikaw na lang, ma'am, message mo ka sa imong anak na nagpadala. Magpasalamat ko sa iya nga surprise kaya yatag sa kong inani ba. Yawan ang ko ganina kay package manggod nga wako'y kwarta. Unan akong kadlukan ba. Nawan niya siya sige na mo ganina nga nana daw nana. Ay salamat dahil. Bato-bato kong kinabuhi ka na. Katilaw nilagin ani. Mara to? Ora to ang istorya. Okay. Okay. Happy birthday.